Nakipag-alayon ang Lapu-Lapu City LGU sa DSWD Region 7 aron palikunan ng social services sa syudad. Ilabi na alang sa mga senior citizens o benepisyaryo sa 4Ps. Gibisita ni DSWD 7 Regional Director Shalane Marie Lucero ang buhatan ni Mayor Cindy King-Chan kauban ng ilang team. Ilang gihisgutan ang profiling sa kapin 37,000 ka mga senior citizens aron maapil sa social pension program ug aron makapangayo og dugang slots para sa kabus ng mga senior citizens. Gipakita ni RD Lucero ang update sa 4Ps program, diin 2,491 ka mga households ang i-graduate sa programa ni atong Marso 17, 2025 ug 6,513 ka aktibong beneficiaries ang nabilin karon. Gilauman nga moubos kini sa 4,362 hangtod matapos ang tuig tungod sa self-sufficiency ug natural attrition. Gipasidungan usab ang 7 ka 4Ps graduates nga nakahuman isip honor student, 5 ka cum laude ug 2 ka magna cum laude nga timailhan sa kalampusan sa programa. Kauban sa meeting sila si Attorney Apple Joy Collados, Chief of Staff ni Congressman Jonard Ahong Chan ug si CSWDO OIC Sheila Bailoses. Pahayag ni Mayor Cindy King-Chan, pagpadayon siya sa pagtukod og lig-on nga pakigtambayayong sa mga ahensya sama sa DSWD aron mas daghang upunganon ang matabangan, ilabi na ang mga kabus, senior citizens ug kabataan. Kini si Idol Aiko, di kapugngan sa paghatod sa nagunang balita. Tatak IFM Balita.